ka magnitude 5.5 galinog ang miigo sa lungsod sa Governor Generoso, probinsya sa Davao Oriental kagahapong adlaw. Ang maong linog naglungtad alas 6:45 sa kagabihon kagahapong adlaw og base sa taho sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kon PhilVox adunay kalawmon nga 26 kilometros ang tinubdan sa maong linog og anaa sa 41 kilometros ang kalayon habagatang sidlakan nga bahin sa Gobernador Generoso ang distansya niini. Gidugang pa sa taho sa PhilVox nabati usab ang paglihok sa yuta sa mga kasikbit nga kalungsuran sa GovGen susama sa City of Mati. Hinuon walay natahong kadautan ang maong linog apan nagpahimangno ang PhilVox nga posibleng aduna pay mga aftershocks nga mabati sa mong lugar sulod sa 48 oras. Nagpahimangno hinuon si GovGen Municipal Mayor Juanito Kulot Inuhalis Jr. sa tanang mga residente niini nga manginalisto og maminaw sa mga anunsyo sa buhatan sa ilang MDRRMO. Gasagaran sa mga residente sa maong lungsod anaan na ni Muyo kilid sa dagat mong gitutukan pag-ayo karon sa LGU GovGen ang tanang mahinungdanong preparasyon sa mga susamang kalamidad para kanunay healthy ang atong pamilya. Mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa probinsya sa Davao Oriental para sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon IV XFM News.